Duha ka punuan sa lubi sa Mandug sa Davao City, nagkalayo human kuno maigo sa kilat. Si Tony humamil alang sa dugang detalye. Uy, nagsigag yun ang lubi, oh! Nasunog! Nasunog yun! Nakuhaan pa sa residenteng si Jusel bihagan og video ang pagkalayo niining duha ka punuan sa lubi sa Mandug proper Davao City human kuno maigo sa kilat. Ang silingan niini nga si Annalyn kansang mga balay duol ra sa nahitabuan ilabihan sab ang kakulba sa panghitabo. Busa gilayon silang nanawag og bombero sa kahadlok nga mokatay pa ang kalayo. Maayo na lang kuno kay miulan sab ni adtong tungura og napalong dayon ang kalayo. Piti na kong hadluka kay kanang ambalay manggod kagubaon na ba tapos gamay lang kuan kanang mahulog nga murag baga siguro niya akong kadlukan basig masunog ba. Kusog jud nga as in kanang murag nagig fireworks nga nag-ano gani. Nya punto taud-taud paglingi nako pagtanaw nako sa kuan kay naan nagsiga na ang duha ka lubi. Mo to akong gibidyohan dayon. Saysay ni Annalyn, nalagpot sab kuno ang iyang kwentador sa kuryente ug ang cover sa switch sa suga nga miresulta sa hapit oras nga walay kuryente kay lakip sab kining live wire sa natapsingan kuno sa kilat. Hinuon, gilayon kining giayo sa mga personay sa Davao Light kinsa miingon nga posibleng ang vibration sa kilat ang nakaguba sa metrohan. Sabi siya kusog ang vibration, moto siyang kay duhol po siya sa usa ka panimalay o siguro to nilagpot po no ang ato ang natanggal ang ato ang metro. Pahimangno sab niini sa publiko nga kung adunay mga pagpangilat, likayan gayud ang mga open space labi na kadtong mga lugar nga sagad ginaigo sa kilat. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Tony humamil para sa One Mindanao.